Oro City Mayor Oscar Moreno. May buntag, Mayor. Hi Rom, good morning. Ditas, good morning. Tanan yung mga kauban din sa DXIM, Radyo Pilipinas. May buntag po sa itong mga kiksyonan sa Dakwayan sa Cagayan de Oro o sa Tibuok, Northern Mindanao. Bukidnon, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, may buntag. Lanao del Sur, may buntag usan. And the rest of Mindanao, Visayas, the country, and the world. May buntag sa tanan. Mayor, kung okay lang sa imo at unahon ng politics. No problem. Oh, sige sir. Kay niya tumiyaging si Mana, murag nabutyag nimo, do dili lugar officially nga gikan sa Cagayan de Oro ato kas Misamis Oriental. Unsa man to sir? Murag patapsing. Well, I don't know. Sa kampanya pa for the elections. Nag-ingon naman ko sa katawan sa Dakbayan na this buligan sa katawan, buligan sa Kitasan, this will be my third and final term as mayor. And I will not run for any position din sa city. Kaya ako is mission accomplished na ako, kali sa Diyos. No? You'll please remember na 2012 when I decided to run for mayor of Cagayan de Oro. My third and final term as governor of Misamis Oriental was about to end. And I reflected on where I can serve the people better and more effectively, and I decided di ko dagang vice governor. Okay. Ang gobernador ma-pressure, people will compare the new administration with the previous one. Di ba na malikayan, no? So okay man sa Congress unta nito, pero kuan I have seen I've been congressman before. Gwapo biya sa ang congressional work, no? Legislative work, dagan sa imong mahimo, pero on a different scale, no? Sa ako ang executive position mong God is kung your lugar imong yung diskarte, no? Kumpara sa legislative work, ang executive position is you can do unsay ang buhaton, you don't have to rely on others, no? Muna nga sa ako karon at my age, okay man na Congress, pero daghan ang gusto ko buhaton nga kinahanglan diha sa executive work. Muna nga iyon ako itong kampanya, itong 2013, 2012 rather, I decided to run for mayor of Cagayan de Oro. Ang premise ko ato was Cagayan de Oro was deteriorating, no, with Sendong 2011, and daghan kayo problema, health services, disaster preparedness, edukasyon, no. These were the three main problems that time. Daghan kayo mga annex high schools, sunod ang J.R. Borja, luoy kayo, ang health centers, luoy kayo. Mutong I decided to run for mayor of Cagayan de Oro. Nakaroon kali sa Diyos, as I am about to end my third and final term, plasado na, no? Although dakan pagyapon buhaton, but we have to observe and respect the term limits. So motong iyon ko during the campaign, this will be my third and final term, and pagkahuman nini mo uli na ko sa balingasag, no? Probinsyano magudgurong. I have no pretensions.
O man ko magkuhan nga taga Cagayan ko, din ko na tao. Din na ako na eskwela high school. Although, of course, Cagayan de Oro is part and parcel of Misamis Oriental. We should never forget that. Cagayan de Oro may be already an independent city, pero still is part of Misamis Oriental. Kuhaan ka na, you should not ignore history. Wabot ang panahon nga Hingoog, El Salvador will become highly urbanized cities as well. Wabot ang panahon nga Balingasag, Taguluan, Upol will become cities as well and graduate to highly urbanized cities, just like what's happening now to the old province of Rizal. Quezon City, Caloocan, Taguig, Mandaluyong, San Juan, Pasig. These were all municipalities of the province of Rizal and many others. And karon, they're already highly urbanized cities, pero they're still part of the province of Rizal. Muna nga, karon lugar, ang akong itong sa kampanya pa, ingon ako nga, uli na ko sa Balingasag after I will have served my third and final term. Akong gihangyo si Congressman Clarix kung mahimo para iyang i-sustainer ang reforms that we have done. Balaka ko og laing grupo rom lugar kita mo nato ni tabos probinsya. Grabe na nga advancement sa hospital, grabe ang advancement sa kadalanan and so on, no? Eskwelahan. I established 20 high schools, no? So, pag kanawag na ako na baliwala. Mismo ang PhilHealth, gisiro. Gisiro ang PhilHealth. Kay, tungod lang sa politika. Mahimong reminder, kay, kung ba sila, insecure kay sila, ay na ng PhilHealth kay people will remember uka sa PhilHealth. Kay giabot gyud ang panahon tong governor ko nga people preferred to receive PhilHealth cards nga gikan sa ato sa Kapitolyo. In order to remove that link, ang iundang nila ang PhilHealth. Na nagsulod sila ng visual cares nga sus, klaro. Hospital sa Lubihid. Paningkamutan ko na. Wala gamita. Hangtod karon, Rom, ang health center sa Lubihid mas daghan pagpasyente kaysa hospital diya sa Lubihid. How can you explain that? Anyway, munang ako actually dugo ang akong kasikasi nga na. If I had known, I made this statement. If I had known tung 2012 nga mao dining mahitabo sa Misamis Oriental, I would have seriously decided not to run for mayor of Cagayan de Oro. Kay ano ko ang akong ipaningkamutan na karon nakawang luoy kayo. Muna nga karon gihangyo ko sa Congressman Clarix, ingon ba siya nga he would prefer nga kauban me. Na hina ko siya nga maglisod, ingon naman ko nga di na ko mudagan sa Cagayan. So hina ko siya nga ay kabla ka, I will step down from the City Hall on June 30 of 2022, but I will not turn my back on Cagayan de Oro. And then, giabot dining one Miss or one CDO team, no? So, sa ako, decided ko nga protektahan ang gains ang atong na himo dinis Cagayan. Ano kun kayo? We are now about to end the decade and Cagayan is ending it on a very high note. Munang inang ko Congressman Clarix, I will not turn my back
ngani pwede lugar Miss or CDO one team. Isa pa importante kayong factor, and ako kan mo ko kayo no labi na gapon nag signing sa Memorandum of Understanding. Now ibalo ko nga ang Miss or ulahi kayo sa kanang preparations for the universal healthcare. Balo ko anak. Lugar kita sa Cagayan de Oro, Calizo Diyos, where we have been ready as early as last year, etc. No? And balaka ako sa sitwasyon sa Misor kung unsay mahitabo sa under the Universal Healthcare Program. Given the track record of the current administration sa Kapitolyo, malay I don't know sa ilang mahimo diha, no? So very challenging a universal healthcare, very very challenging, and I hope you realize that all, no? Imagine all the hospitals, all the health centers, whether inside the city or sa province, will now be integrated under the same management. No, bukat na kayo kung mapasagdan, no? Unang ang ako lugar is I'm seriously considering running for governor of Misamis Oriental. Ug kung mudagan ako, kana gyud ang akong main agenda, ang Universal Healthcare Program. Kay maluoy ko sa Misamis Oriental. Hospital sa Mantikaw, sa Initaw, Albihid, Claveria, Balingasag, Talisayan, Hingoog, Magsaysay. And then naapay mga hospital nga municipal owned, El Salvador o Upol. And then naapay mga puriculture centers sa mga kalusuran. All of these, pati mga health centers, all of these will be integrated. Na mo ka ng biggest challenge. So, sa ako, lugar, it's no longer politics. Lugar, how can we bring Misamis Oriental at par with Cagayan de Oro, Malayan Diyos. Kay ang ako sa dayon, lugar, how I wish nga ko ano, ang ako sa dayon is Cagayan de Oro and Misamis Oriental ato ka na integrate na to ang atong health services. Kaya ang Misamis Oriental, like Magsaysay, Hingoog, how can you assign doctors there? Most of the doctors, especially katong mga espesyalista, are now based in Cagayan de Oro. Kadagana nga doktor nga naa sa mga lungsod are general practitioners, mga family doctors, no? And ang hospital nga gusto nimo na surgery, etc., kinahanglan nimo ang doktor nga based sa Cagayan de Oro. So how can you attract them to go to Magsaysay? Bukat biya na kayo. I've been there. Ako kanang gipaningkamutan. Unsaon nga makadala og doktor dito sa Magsaysay, Hingoog, Talisayan, dito sa Mantikaw. And we did it, no? Sa ako lugar, looking ahead, kana ni Rom lugar, mo ni gyud ang bottom line. If ever mudagan ako for governor, kana gyud ang akong number one agenda. Of course, edukasyon, of course, connectivity, importante sa kayo. Yes. Follow-up, Mayor, tungod sa kadako sa coverage sa Misamis Oriental, matawag na ito ang challenging kayo ang role sa usa ka gobernador. Dili man nahimo na nato. Galing po winner ang Misamis Oriental because of what we did sa hospital system. Na-improve na ko na. Magsaysay, Hingoog, Talisayan, Balingasag, Claveria, Initaw, and Mantikaw. And nahimo na akong alubihin. Challenging kayo, pero mahimo man. And nahimo na nato na. Ang problema lang, yung buyan, gipasagdan.
So kinahanglan nimo karon for ginahanglan nimo i-resuscitate imong buhion. Mo kana ang challenge karon. And of course ang problema na is kung ang politika inana lang gyapon divisive. Lisod gyud. I agree. Lisod gyud. Pero kung magkatinapangay, look at what happened dinhi sa syudad. Pag sulod ni Vice Mayor Kikang Uy in 2016, and then ang mayoriya City Council ning uban sa ato, smooth sailing ta kaloy sa Dios. Smooth sailing ta. Karon last Monday na-approve ang budget that I proposed, 7.5 billion. Maluing Ginoong, ang last budget during my watch would be the budget of 2013, which I will propose in August of 2012. Ang akong target is ang last budget that I will propose would be in the vicinity of 10 billion pesos. Muna akong target. Looking ahead, there's no stopping, there's no turning back. Atog yung i-sustain ang maayong paglawig sa dakbayan. And gusto ko nga appeal ni ana ang Misamis Oriental. Yes. So you characterize that as politics or not, I don't care. Thank you, Beats. Good morning, Mayor. Morning. Mayor, Yes. ang imong pronouncement this morning is, I'm seriously considering running as governor. Yes. So what's the difference nga moingon ka karon lang unta nga I will run? Di pa man So sad unsa nga plan. mga factors? Naa pa ba'y mga factors or Di, mga whatever? Trabaho sa ko. Trabaho sa ko din sa siyudad. So- dagan pa angay buhaton. In fact, may grabe ang akong schedule, grabe ang akong mga appointments, and then the mission is getting more complex. Like for instance, kanang universal healthcare. Gusto ko nga naatay success story sa Cagayan de Oro that I can replicate mula Diyos sa Misamis Oriental and mahimong model sa ubang mga LGUs. Now, dagan pa kayo. Dagan pa kayo ang ibuhaton dito sa wala pa ko mahuman sa akong mission sa Cagayan de Oro, and I do not intend to abandon my duty, my mandate to serve the people of Cagayan de Oro. Kaya nga ako by serving the people of Cagayan de Oro, nalagaran ko sa tibuok riyon. Mayor, when you say kanang nagpinirmahay na mo sa universal healthcare, unsaon ni siya o pagpasabot sa atong mga kuan gyud kaayo down to the level gyud sa atong mga katawhan, kung unsay kaayuhan nga mahatag ani kanila? Actually, dili kayo importante ang pagpasabot, although it will help in order for the people to understand unsay ilang pangitaon, unsay ilang i-expect. In fact, karon na atong stakeholders forum, and I hope you can send one of your guys dito sa, I think, sa Lux Hotel karong buntag, and we will talk about the universal healthcare, and naadiha ang DOH, si Dr. Subaan, pod ang PhilHealth, silang Marlon Arbaca, and city government. No? Now, sa ako, ang kining universal healthcare, ang pinaka-importante niini, actually dito sa tanan serbisyo, tanan serbisyo, ang pinaka-importante is ang imong pag-prepare and then ang imong pag-implementar. No? Now, of course, you explain these things to the people, but no matter how good your explanation is, kung maluya ang preparasyon, maluya ang implementasyon, lisod gyapon kayo. Kaya kini ang bottom line ani, ang katuyuan aning programa, ang universal healthcare, is better health outcome for all Filipinos. No?
So, naay mga pagpasabot. I agree with you, and I hope DXIM can help us out on this, no? Pagpasabot nga, like for instance, praber ka madala sa hospital. Praber madala sa hospital, kinahanglan mo ato sa siya sa iyang service network na health center. Kay ang idea, daga kayo, no? Let me repeat, praber ka, gusto mo ma-cover ka sa PhilHealth. Before ka mo ato sa hospital, unless mga emergency cases, no? Ato ka sa health center, which is part of a service network. Panitan, JR Borja, Northern Mindanao, these are referral hospitals. Ang Northern Mindanao will be called the Apex Hospital. No, muna siya. Ang idea na duha. Number one is matiman with the appropriate care at the level nga angay. Ang ikaduha is ma-decongest mo ang higher level hospital sa pag-atiman ang pasyente kay di man kinahanglan nga sila mag-atiman kay naa may lower level nga maka-atiman, no? So kana service network na sa ubos, sila ang mag-refer dayon, JR Borja or private hospitals, any of the private hospitals. So kining universal healthcare program needs the participation of everyone. Dili lang sa gobyerno, dili lang sa national o local levels, no? Pati sa private sector, mga private hospitals, mga lying in, importante kayo pag tinabangay. Thank you, Mayor. About kaya mo sa health, Mayor, katong bagong nadawat nga ambulance para sa City Hospital, donation ka do or ato itong ipalit mismo sa syudad? I cannot anymore, kay daghan mo na, Rom. Daghan mo na. Grandia, kasi sa ambulance. Siguro na, wala na ko, pero sige tag pakadawat na sunod na say diretso na sa barangay. I get those notices. Now, ang ato sa gabuhaton, ang atong mga requests, kung ka daghan po atong mga requests. Napoy mga senador nga gatabang sa ato. Now, munang ako di ko masulti at this time. Although dumdum ko na ay pabuton nga ambulansya sa JR Borja, di lang ko kasiguro kasagikan Senator so and so ba or sa lain na lisod mo kaya masapit ko ngalan nga dili ko sigurado. Pero kuha na siya, I think ayuda na gikan sa national level. Mayor, Although nasa mga ambulansya nga atong paliton. Nasa. so napunta baliton. Nasa, oo. Kaya nga ato lagi, we're preparing for the network. Okay, we're preparing for universal healthcare. So, yun kag mga 8 ko ambulansya akong gi-request, sobra pa ganun. Dagan kay. Dagan. Okay, there will be clusters of networks, health centers that we will be reorganizing. And we will also improve some of these health centers to be the lead in the clusters that they belong. Lahi na ni karon sa what we had been used to. Sorry. Our last question, please. Mayor, kagahapon gisaulog nato ang 8th year commemoration sa tragedy sa Sendong dinhi sa Cagayan de Oro, and you said reflect, prepare for contingencies. Unsa ka preparado, Mayor, sa mga disasters ang Cagayan de Oro labi na karon nga murag mas Lagi. often ang paglinog, no, kaysa sa mga pagbaha. Lagi. Where are we now sa atong preparation, Mayor? Kali sa Diyos ko ano ta, preparado pero huwag ang po lang yapunta na dili yun
kita kung asa ka preparado, no? Ampo lang yapon ta. Kanang mga inana nga mga butang, you prepare for the worst but you pray for the best, no? Now, of course, kita naman mo na itabot ng vinta. Halos ang level, ang volume sa tubig ng vinta pareho sa Sindong, no? Pero kali sa Diyos, zero kasultita. And that was only a few years after Sindong. Dili sa unsa ditas, usa sa mga bugat na problema na nakapabugat sa Sindong, ang total absence of disaster preparedness sa siyudad, no? Mo ito'y in fact, mo itong usa sa mga rason that the previous administration started to slide, no? Lack of disaster preparedness, and wala matiman ang mga resettlement programs. Dili preparado ang city. And usa to sa mga rason that led me to decide to run for mayor. So, usasad kana sa atong gifocus when I assumed office. Unfortunately, the city council would not want me to succeed, no? At that time. Grabe ilang babag. You know, wala ta mo give up, wala ko mo surrender. Na kalay sa Diyos, nagwalang puson magyapon. Pero ang kuang gidya, ang disaster preparedness, kalay sa Diyos, ang Cagayan de Oro has one of the top disaster preparedness teams in the country. Kalay sa Ginoo, no? Salamat sa atong disaster preparedness team ang nag-organize nila na si Colonel Monsanto. No? And he joined me the first day of my office, my term as mayor of Cagayan de Oro. July 1, 2013, he came here from Davao and started working. Now, karon retired na siya, but he still does oversight functions. Recently, he was appointed assistant secretary sa Malacanang, no? Because I think tungod na sa iyang disaster preparedness experience, no? And may kayo. So, in fact, we will be missing him, but I think it is also a blessing in that mato siya sa Malacanang, so iyang trabaho, kung naa sa disaster preparedness, di kita malimtan ang Cagayan de Oro. And in fact, kagahapon, we sent a team to Davao del Sur. Kaya naglinog man sa kadlaw, di ba? And the following day, akong gitawagan si Colonel Monsanto. And kumusta ang Cagayan, etc. No? Wala na si Engineer Obligado. So, wala naman na may system sa assessment, ocular inspection atong DPWH, city government, on the part of the city government, engineering, disaster preparedness, and OBO, and then pati ang grupo sa mga structural engineers, no? Ato na lang na hanay nga proseso. Ito na siya. So, istoryahan mo tanong ko about sa linog, and if you feel na we need to, at this time na mga buildings na collapse dito sa Davao del Sur, so ko siya, if you think we can help, then go ahead. You send a team.
Namo sa iyang plano. In fact, ingon lagi siya, I was about to recommend to you, we send a team to help our brothers in Davao. No? So, namaguta kaning atong disaster risk reduction team. 2 years ago, nag-undergo na sila og special training. Mahal ang bayad ato, 70,000 man siguro kada isa. Oh, usa ka semana to. I think that was in Bacolod or somewhere in the Visayas. So doon ay dito nang offer og ng special training para sa earthquakes, no? So including recovery, search, rescue, etc. So ingon lagi siya, Colonel Monsanto, nga naanay mga 300 responders. Iga-coordinate man sila dito with Nick Habagat, atong acting head karon sa disaster. Iga-coordinate sila with Nick's counterpart in Davao del Sur, ang Provincial Disaster Risk Reduction Team. No, and situational lugar sa Davao del Sur na ay mga 300 ng mga rescuers nag-volunteer, including those from Davao City, no. Pero ingon lagi ni Colonel Monsanto nga murag kulang atong na-experience earthquakes gyud, no. Kay naman sa mga special equipment nga imong gagamiton diha ditas, and munang we decided we will send a team to Davao del Sur, but dili tanan atong personnel, so niaga po yung mabilin. So tuwa sila karon dito, and we hope na makatabang ta in rescuing victims atong linog. We hope na napay atong mahimong makatabang. Thank you, Mayor. Mayor, salamat kayo sa Salamat, sa bro. Radyo Pilipinas. Salamat kayo, Ditas, and may buntag sa tanan, and again, daghang salamat. Nabati ninyo